Actually, kanang giingon nga Aglipayan Church, dili gid mo dawat ang Philippine Independent Church ni anang maong termino, pero mas nailhan sila anang Aglipayan Church tungod sa pinakauna nilang obispo maximo nga mao si Gregorio Aglipay or Father Gregorio Aglipay nga gi-excommunicate sa Santo Papa tungod sa paghimo og tawag ining revolusyon. Nag-apil siya sa maong revolusyon nga supak na sa gitawag og pagtuong Katolika ang ilahang or iyahang gibarugan. So ang Philippine Independent Church or mas nailhan sa Spanish kani adtong Iglesia Filipina Independiente natukod ni adtong 1902. Ang magtutukod ni ani si Isabelo de los Reyes nga usa pud ka gitawag og ining rebelde sa panggobyerno kaniadto against sa gitawag og nagdumala sa katilingban. Unya pagkahuman kasi siyempre dili man siya pari, unya dili pud nila gusto nga matangtang ang kolor sa pagkakatoliko, unya ang mao nga gitawag og iyang katuyuan nga magtukod og iyang pagwalingong pundok na murag katoliko nga dili na magpa-under sa Roma, so gihinganlan nila og Philippine Independent Church or Iglesia Filipina Independiente. Ang ilang understanding nga anong kinahanglan pa man ta mo submitra sa Roma nga naman ti ato ang kaugalingong nasod, which is dili ka na mooy pangunahuna og konsepto or teolohiya sa tinuod na Kristiyanos. Ngano man tungod kay ang simbahang Katolika dili pwede ma-under, dili pwede mailalom sa usa ka nasod. Hinunua ibabaw ug labaw siya sa tanang mga nasod. Kay sumala pa ni Propeta Isaias kapitulo 2 bersikulo 2 na kining moong balay sa Dios mamahimong labaw sa tanang mga nasod ug labaw sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. So dili pwede nga ang usa ka simbahan iilalom sa gobyerno. Ngano man kay mas labaw ang Dios kontra sa tao, mas labaw ang pagdumala sa Dios kontra sa pagdumala sa gitawag og tao. So ang baruganan sa Iglesia Filipina Independiente kinahanglan under or tawag ini usa ka nationalistic religion ang ilang gitukod. So dili na mahaom sa pundok ang gitukod ni Kristo, ngano man kay ang pundok ang gitukod ni Kristo para sa tanang kultura, para sa tanang mga nasod o para sa tanang mga tao nga buot mudawat niini nga ilalom sa pagdumala sa iyang gibinlan nga mao si San Pedro nga maoy nangulo sa gitawag og Roma, pinaagi sa representasyon sa iyang mga sumusunod nga mao ang mga Santo Papa. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamuto nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika, sa kasaysayan ug sa Biblia.